So guys, human na ta og laag og Cebu, guys, karon panahon na para mamalik na pud ta sa tuang lugar, guys. Paingon na pud mi og Basay na nami diri karon sa Liloan Port. So alright, mga kabay, mauli na gud mig Negros, mga kabay, kay kapoy na kayong Cebu. Mga kabay, pauli na mig Dumaguete, mga kabay. So susuki na po na mong sakyan, mga kabay. Bye-bye. Wala ni Bida J. Balik na kita. Balik na mig Cebu kay kapoy ng Cebu. Ano may og Port Liloan, no? Port Liloan, mga kabay. To Sibulan. O Sibula. Dali na, ubanta. Sige naman, nuruita. Manglaag, bisag asa. Kalimta ng problema. Ah, manakatag bukid, mga tuglas ang og maligo sa sapa og mga tutag dagat, magpahangin o kahamag swimming ta. Dali na, ubanta. Sige naman, nuruita. Manglaag bisag asa, kauban ng pamilya. Magpabukid, magkamping sa kinaiyahan. Magpaduol ta, oh. Mamingwit, manginaso kaha. Magsakay-sakay tagbangka. Muborang kinabuhi, maong undang nagmugot. Di na makatabang makasamot nagpamaot. Lipayang kasing-kasing, aron wanay kalagot. Likayi ang butang nga makahatag og kadaot. Daotan na, ganitag mga naw. So, ano na, mga kabay, human naman taglaag og Cebu, mga kabay. Mamauli na po ta sa tong barangay, mga kabay. Niya na ta diri karon sa Liloan Port, mga kabay. Ano na karang kay na may bay. Are. Ay mga kuy, ipagkapoy taon sa biyahe kay gikan ba ta mig Molbual, mga kabay. Are na, lokal sa ticket. So mga kabay, naa na gud mi diri sa port, mga kabay. Let's go, mga kabay! So, We're going to Negros, we're going to Negros, mga kabay. Our place. Sa amo ang tinuod nga lugar. Barangay Poblacion. Barangay Poblacion Basay. Let's go, mga kabay! Ah, mga kabay, init din kayo, mga kabay. Kayo, mga kabay. For worth it kaya mong soroy diri sa Cebu City, guys. Let's go! Let's go! Uwi na. Kapoy kayo pero sadya kayo may mga kabay. Ocean Park's the best. Yes. And SM Seaside. Let's go! Mga kabay mo, sulod na gun may mga akaw na may mga kabay. Okay mo, saka namin sa pinaka langit, mga kabay. Okay, dream boy. Tamong kalagan, tamong kalagan, mga bays. Kami mga kabay dahil sa sa inyo. Sa itong alam is? Ang mga ulawan kay sila, mga bay, mga madlok kay sila, mga bati, di man ta may mamaap. Ngano mat? Tungod sa among kalaagan, mga bay, karon pa minasahin mo mga daghan kita mga gwapa diri sa Cebu, mga bay. Taga Sambuan pa ni sila, mga di. Ah, tong buyog tutu mga ina nagtingog no, mga ina. Nabili mo mga ina god. Lahi secure man ka ya. Secure man ay mo. Secure mo dito. Bye-bye! Bye-bye! Negros na po. 11 get peso calling. Look at you, girl, ang ganda-ganda mo. The way you smile makes me high. Parang iba na to. Iba na, nararamdaman. Iba na.